The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. My people are destroyed for lack of knowledge. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, kinahanglan nga kita magasusi sa atong kaugalingon. Atong sutaon kung na pabatay mga sala sa atong kalag nga atong nabuhat nining adlaw. Kung kining mga sala dili nato isugid ngadto sa Dios, kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gamita ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will aron imong himuon ang labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Therefore, magampo ta sa hilom. Let us pray. Ama, namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapa din hining napita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong malaang pulong. Salamat o Dios niining grasya nga among pahimuslan o sab
grasya nga mong tuon sa imong balaang pulong o nagapasalamat kami dako kanimo Dios nga imo pa kami gipabuhi. Di mailan nga imong plano nagapadayon pa sa paglihok sa among kinabuhi. Salamat. Nini nga mong Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, ug ang atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong Bible study. Well, karong adlaw aduna tay pinalain nga topic nga labing mainungdanon kanatong mga magtotoo nga masilsil o kini may kalabutan sa ikaduha ang sunod nga ingnon ta prophetic timetable sa Dios nga mahitabo niining kalibutana. Og ikaw na sayod na nga nagasunod ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Kini nga akong gisgutan, the topic we are going to take up karon nga special kining pagtuon, it's about the rapture. Ang pagsakgaw sa simbahan. O laing nga nini, the resurrection of the church. Okay? So atong sugdan dayon. So kung andam ka, buksi pag-ayo ka ng imong pangunahuna aron masabtan yun nato, matuhog yun nato. Okay? Una sa tanan, daghan pagyud sa mga magtotoo nato mga igsuon nga wa pagyud malamdagi o matinawi bahin sa sunod nga dakong tulumanon sa Dios sa kasaysayas kalibutan nga mao ang pagsakgaw, rapture sa English. Now, ato karong tun-an kining maong doktrina aron sa paglamdag o pagpatinaw sa atong mga igsoong Kristiyanon nining labing gipaabot nga hitabo sa mga magtotoo nga maong pagsakgaw, otherwise called sa in English the resurrection of believers, which is the church. Now, kining maong kulba hinam nga hitabo sa kasaysayan sa kalibutan may tabo lamang sa diha nga makumpleto na ang pagporma sa lawas ni Ginoong Hesukristo din sa kalibutan. Meaning, kung ang gidaganos mga magtotoo makaabot na gikinahanglang gidaghanon nga mo'y magakumpleto sa gitukod o giporma nga lawas ni Kristo, the body of Christ dinhi sa yuta. Diha sa kalit lang mas pas pamilok sa atong mata may tabo kining hitabuan. Now, palihog abli ka ng imong Biblia karon niya sa 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 ngadtos 17. Og kini na kanayon akong basahon kini sa English. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Now, kini pagsakgaw sa tanang mga magtotoo. This is true to unbelievers throughout the whole world. Okay? Tanang mga believers lang ha. This is only for believers. O kay kuhaon o sakgaw naman kitang tanang mga magtotoo gikan ni kalibutan na.
Di man moingon ang Dios na nahala na human naman kustao o ni kalibutan na, sige, hukman na lang nato kining tanang mga di magtotoo nga nahibilin din sa kalibutan. Dili moingon ang Dios niya na dili. Now, you see, the interesting thing sa gamhanan nga Dios, human niining hitabo nga gingan nagpagsakgaw ug ang pagsugod sa 7 literal years nga gitawag og tribulation period. Ang panahon sa kasaysayan sa tao nga kanang panahon mo'y kinagrabihan, kinagubutan, kinapaitan nga panahon sa tibok kasaysayan sa tao. The worst period of mankind's history. Gitawag kini sa Binisaya og panahon sa kasakitan. Sa in English, tribulation period. Now, human gyud sa rapture, and the beginning nining 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan, ang Dios mupada dinhi sa yuta og mga Hudiyo nga mga saksi, Jewish kanang witnesses nga ang gidaghanon niini nila usa ka gantos og kapatag 4 kalibo. 144,000 Jewish witnesses. Aron kini sila mao'y musangyaw mo evangelize sa kalibutan. Ug unya iyang ipadala pagyud ang duha ka dili katuohan apan gamhan ng mga saksi aron sa pag-evangelize sa kalibutan. Abi nimo, sa di pa manaog si Ginoong Jesucristo din niining kalibutan na og magampundo o magahuwat sa tanang mga magtuto diha sa panganod, mao kana ang pagsakgaw. Sa di pa kini mahitabo, anaay dako kaayo nga pagpangbiya sa pagtuo sa mga katawan. There's a great falling from the faith. Apan human sa mahitabo nga pagsakgaw, unya mubanos dayon ang 7 ka tuig nga panahon kasakitan, naay dako nga evangelistic crusade nga mahitabo din ning atong planeta. Now, dihas pinadayag Kapitulo 11, versikulo 3, ang balaang kasulatan nagkakanayon, ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako ug isangyaw nila ang mensahe sa Dios sulod sa 1,000 200 gatos ug kaliman kanla 1,260 days. Karon kining duha ka mga saksi, dili kini sila mga simbolo lang sa balaod o sa mga propeta. Wa ni sila magarepresentar sa daan o sa bagong tugon. Kining mao nga duha ka saksi, tinuod yung mga tao, actual people. Musulti kini sila og mohimog mga milagro. Ug ang tibuok kalibutan mahibaw niini. Kini sila ang starring sa mga balita matag gabi isod sa maong gidugayon nilang pagsangyaw. Kasagaran sa mga katawhan mo ingon may kaila kinsa ning duha ka mga saksi. Ako nagtuo base sa balang kasulatan, kining maong duha ka mga saksi mao kini sila si Moises ug si Elias nga gipabalik nga sa kalibutan. Okay? Moses and Elijah. No, himatik din na ay may tabo nga dako pag-ayong revival o ingnon ta pagpukaw ba, ingnon ta pagpukaw nga espirituhanon nga may tabo din sa kalibutan nga pinanguluhan niya itong usa ka gatos o kapatag 4 ka mga Hudiyong ebanghelista ug ang starring gyud nga mga magwawali, star preachers, mao sila si Moises ug si Elias nga gipabalik din sa yuta. Nakuha ba nimo ang hulagwan ini? Nagatuo kini
o kita nagatuo nga tinuod ni sanglit kining duha ka mga saksi nagatukma man gyud kadaghanan niya ng mga hitabuan na hitabo atol sa kinabuhi nila ni Moises ug Elias sa dinhi pa kini sila sa yuta. You know what? Mao kining mahitabo. Pananglitan. Kadto si Malakyas, Malakay. Kadto si Malakyas nga propeta. Mihimo og panagna. He predicted nga si Elias moabot pag-una sa di pa mubalik si Jesus aron sa pag-andam sa daan. Diha sa Malakyas, Kapitulo 4, kini nagkanayon og, Behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Now, ang pulong sa Dios nagkanayon nga sa di pa mubalik ang atong Ginoong Jesucristo sa ikaduhang higayon, the second time, kini si Elias mubalik. O dayag na lang mukalifikar kini nga mubalik kini siya sa dili pa moabot ang panahon sa kasakitan nga usas mga saksi ug ang pagbalik ni Jesus kana mahitabo sa hinapos nga bahin sa tribulation ang iyang ikaduhang pagbalik. Ug niya pa si Elias wa gyud tinuod mamatay, di ba? Kay ngano man tungod kay si Elias gipasaka man lang dito sa langit. Ingon nga ang duha ka mga saksi ipasaka man dito sa langit. Naibaw ka ba na? Kay kinigong duha ka mga saksi na nag-iya og susama nga gahom sa pagpugong sa uwan pareho sa gihimo ni Elias dito sa Old Testament. Nainomdom ka nga siya miingon nga dili mo uwan suds tulo og tunga ka tuig gawas sa akong paglihok. Ug mo kanay buhaton niya ng duha ka mga saksi. Ug si Elias misangpit nga ihog ang kalayo gikas langit. Wa ka ba kay bawo nga siya ray propeta sa daang pagigsaad nga nakapada og kalayo gikan sa langit. Ug karon dito sa tribulation period kini sila musangpit sa pagpadag kalayo gikas langit. Ug ang Biblia nagasulti nga mahitabo man gyud kini ug mulungtad kini sud sa 3 ka tuig ug 6 ka buwan. Ug mao kanay gidugayon sa mahitabong drought atol sa panahon ni Elias dinhi sa yuta. So, I believe nga ang unang saksi mao si Elias, ang propeta sa daang pakigsaad. Ug ang ikaduhang saksi, nagtuo pod ko, mao si Moises. Okay? Now, natay pipila ka kaligunan nga magkatuo gyud ta niini. Okay? Si Moises ug si Elias mitunga kini sila sa usa ka higayon sukan pa sa ilang pagbiya ni kalibutan. Sa kasaysayan o story of the Transfiguration, inomdom ka nga kini sila si Moises ug si Elias dinhay pagkikukabildo uban sa atong Ginoong Jesucristo. Ug ang ilang gikukabilduhan may tungod sa kamatayon ni Jesus nga umaabot. So, mo to higayon nga nagkahiusa to sila dito sa bungtod sa Transfiguration, Mount of Transfiguration. Ug busa di na igatingha ang ilang pagbalik pag-usap, di ba? Ug ang Biblia nagaingon nga ang Dios mipreservar sa lawas ni Moises sa tuyo nga pabangunon kini. Ang mga lawas sa mga saksi pabangunon usab. Ug busa nagtuo kita nga ang duha ka mga saksi dinhi mao sila si Moises ug Elias.
Sabi nimo, kung mahinumduman ko, ni kinibang bahina, murag mandimbaw ta kong balibo. Ang labing inila nga propeta nga nabuhi, ang labing inila nga maghatag sa balaod nga nabuhi, silang duha in tandem, magkuyong nila din sa yuta, kinsa nagawali bahin o paghukom ngadto sa nangalaglag nga katawhan ning kalibutan, o kauban niini nila mao ang dili katuuhan nga mga Hudiyo nga mga saksi, kinsa mipanaw sa tibuok kalibutan nila ang mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo. Now, diha nag-ingon nga dito sa tribulation period, pulos ngit-ngit dito ingon man ngiob ug madulom ug way kahayag. Paminaw, si Moises ug si Elias uban sa 144,000 nga mga saksi o mga ebanghelista, kadto lamang sila ang nagada sa kahayag o kadanag. Sila ra. Taliwa sa kangit-ngit nito higayuna, ang gamhanang Dios mopada sa iyang mga saksi. Karon, samtang aniya din ni sa yuta kining maong mga saksi, kini sila mohimog mga panagna, prophecies. Paminawa pag-usab sa gisulti sa Pinadaya Kapitulo 11, dias versikulo 3. I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth, panapton nga sako. Now, ang Biblia nagkanayon, na kining maong duha ka mga saksi, magsulob ni ingon nga mga nagbangutan, mourners. O gunya, sud sa tulo og tunga ka tuig, magwali kini sila bahin og paghukom. Dili uban og kalipay, kundi ubag kasubo. Not gleefully but sadly. Musangyaw sila, inubanag kasubo og mga luha. Sila musulti ngadto sa mga katawhan din sa kalibutan, o kung nagtuo kamo nga kanang nagpangitabo ninyo dili maayo, matnguni ninyo kini. Kung dili kamo maginulsol, mosamot pagyud kana. Moto ilang isulti. Ang mga saksi magasulob og panapton nga sako, sackcloth. Mutindog kini sila taliwa sa publiko nga mga dapit, og muhugyaw kini sila ngadto sa mga katawhan sa kalibutan, og maarang dawatan ninyo ang inyong Mesiyas. Dawata marang ang inyong manluluwas. Ang paghukom moabot nganha kaninyo, kung dili ninyo siya dawaton, mga laglag gayod kamo. Naugdayag na lang nga ang Biblia nagasulti kanato nga dinha sila'y talagsaong gahom nga dili kasagaran, ug kadto mo'y nagapalig-on sa ilang tahas o ministry. Naunsa ko man nimo paghibaw nga kining duha ka tawo mga cook lang nga nanggitindog sa suok o nagwali sama sa mga tawo nga usahay imong makita karong panahon na. Bueno, ang ilang naangkon nga gahom anaa gihulagway para sa atong kasayuran ug atong mabasa kini diha sa kapitulo 11. Paminaw ni pagayo. And I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy. Ug ang Biblia nagasulti nga kini sila magapanagna son sa 3 ug tunga ka tuig. Ang Espiritu sa Dios magapuno nining duha ka tawo o makahimo kini sila sa pagbuhat o mga butang nga wa pay tawo ang nakasaksi niini sukad, masukad. Ang ilang pagwali nagda kining talagsaong gahom. Abi nimo,
ako ning isulti ingon nga magwali. Okay? Way tao nga buot muwali bahin og paghukom. Ug way tao nga buot muwali bahing impyerno. Ug way tao nga ganahan mosulti ngadto sa mga katawhan nga kung di ni sila maghinulsol, antog yun ni siguro sila mudangat sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Apan, ato ragun unang iparking kining pangutanaha sa mga kadyot. Pangalitan, o tinuod yun ni. Be? Unya, kung unsang isulti sa Biblia, tinuod yun. Nga kung atong isalikway si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, wa nagyulayang pagi. There's no other way. Nga si Jesus, maoray bugtong daan. Bugtong kamaturan ug bugtong kinabuhi. Ug way makaanto sa amahan gawas kung pinagi kaniya. Naman na sa Juan 14:6. Ug naibaw kung tinuod ka na. Tinuod, mangyo ka na. Boy no, you can suppose it's true. Unsa mangyong matang sa pagkatao ang kinahanglan. Kinsa naibaw nga kana tinuod ug wa gyud kini siya musulti ngadto ni bisan kinsa bahin ini. Nay uban nga nagaingon nga dunay mga kasimbahanan dinhi sa nasod o ingon man sa tibuok kalibutan nga mohimo og dagkong accounting o panubag. Ilabi na niya itong mga pastor magtutudlo nga wa gyud nila sultihan mga katawas kamaturan about the coming judgment bahin sa paghukom nga moabot. Now listen, o get this. Sa matag usa ka pulong nga isulti ni Jesus bahin sa langit, siya nakasulti na siya og tulo ka pulong bahing impyerno. Wa niya pugni og likay kana. Wa siya mohingok pag-ignore nini. Wa gyud siya moingon og di ko motuog naa kana. I don't believe it exists. Wa siya moingon niya na. Mas daghan siya gikapadayag bahin ini kaysa bahig langit. Pananglitan sa akong kabahin. Miyagi ang coronary triple heart bypass. Dugay-dugay ng panahon. Na, og diha ko'y maayo og batid gyud nga cardiologist, surgeon, nga midisdi sa akong dughan. Now, suppose, kadto siyang cardiologist nako, kinsa bisag nahibaw siya nga di na ako sakit sa kasing-kasing, musulti lang nako, you'll be all right, Vic. Di na ka magkinahanglan og operasyon. Dili siya pananglit musulti nako sa tinuod kung kahimtang sa panglawas. Ug grabe pag yun, di siya buot nga mahadlok ko o mabalaka ko bahin sa akong health condition. So ang pangutana, what could have happened to me? Kung pa siya musulti nako nang hinahanglan ko coronary heart bypass. No, na kasabot ka ba sa akong ingon? Do you know what I mean? So, if that is the case, then dili unta ngayon itong mga cardiologist to be in the medical profession, di ba? Mao man usab ang kahimtang sa tao. Patay siya spiritualmente. He is spiritually dead. Bisan tuod og buhi siya physicalmente. He is spiritually dead although he is physically alive. Kinahanglan siya katambalan. He needs a cure. Kinahanglan siyang pahibawon, sultihan, bahin sa tinuod niyang espirituhan ng kahimtang. Kaya ang tinuod niyang kahimtang, he is lost. Nahisalaag siya. He is lost. Na siya sakit. O ka ng sakit ang itawa o sala. Mao na iyang tinuod nga sakit. Nanginahanglan siya og tambal. He needs a cure to his disease. Ug ang tambal niya ng sakita naghuwat lang nga pagadawaton ug kanang tambala mao si Ginoong Jesucristo.
Si Ginoong Jesucristo libre nga gasa, ay free gift gikan sa Dios nga Amahan. Namatay siya dito sa krus tungod sa atong mga sala. Paminaw. Paminaw gud ni mayo ug maayo. Why lain nga tambal? There is no other cure nga nasayran alang niining sakit sa tao. Siya nga tambal maora gyud si Ginoong Jesucristo. Sabtag yun na. Nga ang kaluwasan sa tao anaa lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. There is no other salvation kundili si Ginoong Jesucristo. Mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 ug dihang usab sa Acts 4:12. Ang pulong sa Dios nagkanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Mahinungdan ang duha ka mga saksi kinubanan sa 144,000 ka mga Hudiyong mga ebanghilista atol sa tribulation period. Kini sila magwali, magasangyaw ngadto sa tibuok kalibutan bahin sa sakit sa tao. Ug sila magawali bahin sa moabot nga paghukom, kung dili gini sila magausab sa ilang una-una, mo metanoeo, change of mind, o repent. They are going to wind up ngadto sa kapungot sa Dios, the wrath of God, nga mao angon sa linaw sa kalayo. Paminaw. Ang mga pastor magtutudlo, mga ebanghilista o mga magwawali, magapadayon kini sila sa pagwali o pagpahibaw sa mga tao. May tungod sa ilang tinuod nga sakit nga gitawag og sala. Ug kanang sakita maga nod-nod kana kanimo dili magtotoo. I'm addressing this to you, unbeliever. Maga nod-nod kini kanimo ngadto sa impyerno kundi ka matambalan ni anang sakita. Apan ani ako'y mayong balita. I have good news for you. Alang kanimo higala. Aduna tay tambal. Tambal alang ni anang imong sakit. Kining tambala gitawag og dugo nga giula, shed blood ni Ginoong Jesucristo. Ug sa panahon sa kasakitan, tribulation period, mao gyud kanang panahon na nga diin ang duha ka saksi ubas usa ka gatos o kapatag 4,000 ka mga Hudiyong ebanghilista mohimo niya ng maong pagsangyaw. Ilang sultihan, ilang pahibaw ang tibuok kalibutan may tungod sa ilang sakit sa kaliwatan sa tao. Ug ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo moabot na aron mo pahimutang na siya din sa yuta sa iyang gingharian nga magalungtad sud sa 1,000 ka katuigan, 1,000 literal years. Now, ang balang kasulatan nagsulti na kining atong gisgutang mga saksi maganda dili katuuhan nga gahom. Ilang ipahamtang ang mga kamatay, plagues sa Ingles, ug kini magakahitabo. Ug sa tibok nilang pagtagan nining kalibutan na, sila mao ang mamahimong mga kampiyon sa pagkamatarong, champions of righteousness, ug sa paghukom batok sa masupilong kalibutan, disobedient world. Now, tingali mangutana kanining pangutana habain niini. Nganong makaako man ang Dios pagbuhat nining iyang buhaton sa panghinapo sa kapanahonan nga paghukom sa mga masupilon o dautan. Ug ang counter o sumbalik ko nga pangutana niya na mao kini. Unsaon og ngano pong di man siya makabuhat niya na? Unsaon man niya pagkamatarong nga Dios kung mga sudong standby lang siyang tan-aw sa dautan nga
dili niya kasiguhon. Unsa mang matang siyang pagka-Dios. Kinsa angay natong simbahon kung igo na siyang magasudong sa mga dautan nga nagpangitabo ni kalibutan. Kasabot ka. Amin mo karong panahon na nagakinabuhi kita sa giingon tag parenthesis sa pasensya sa Dios. Apan naay adlaw nga moabot nga matapos ra ang pasensya sa Dios ug ang kupa sa pagkadautan, the cup of iniquity mapuno na. Og si Ginoong Jesucristo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan moabot. Yes, kining kalibutan na pagahukman. Ug ang Biblia nagapadayag human sa certain period of time kining naasoy nga mga saksi lutuson ni sila. They are going to be persecuted. Unya patyon gyud kini sila. Ug ibutang kini sila sa kadalanan sod sa tulo ug tunga ka adlaw. Ug samtang ila nang kuhaon ug hipuso ng ilang mga patayng lawas aron ilubong, kini sila i-resuscitate pinagi sa Espiritu sa Dios ug dadon kini sila sa langit. Ug buot good unta kung mao'y muwali dito sa kadalanan human sa maong itabo aron ikahatag ang pagdapit to give the invitation. Kunya may bawaan na yun nato nga kining duha ka saksi gidana ngadto sa langit, miraculously resuscitated, milagro nga gipabuhi pag-usab. Ug mutindog lang ko uban sa pag-ingon og nakita ninyo, I told you so. Kaya nantabaya mo. Karon paminaw niining akong ibahibaw ninyo. Unsa man nimo sa pagkailangit? Ug unsa man nimo pagkaibaw ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas? Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga kini mga mahitabo din sa kalibutan ang matag usa ka mata, every eye makakita o makasaksi sa pagkahitabo nini. Ang kada mata, ang kada usa ka tawo makasaksi nini. Ang gitawag og resuscitation, dili kini pareho resurrection na. Ang resuscitation ug ang pagsaka sa langit, ascension nining duha ka saksi, makita kini sa kada mata. So, di lang kay moingon kining local event, kundi usa kini ka talan-awon, worldwide phenomenal thing nga hitabo. Nagsulti ang Biblia nga sa diha nga patyo na kining duha ka saksi, ang mga tao nga didto niya ng tungura, mga lipay pagayo, nga magsaog sila, mga piging, magparty kini sila. They will have a celebration nga mura ning ilang pag-celebrar og panahos Pasko, Christmas party ba. Ug ang libro sa pinadaya, kapitulo 11, versikulo 10, nagkanayon kini og malipay ang katawhas kalibutan tungod sa kamatayon nining duha ka saksi. Sa ulogon nila kini pinagis pag hinatagay og mga gasa, nga exchanging gifts, nga gipaan kay tungod lagi kay gipaantos magpag-ayo ang katawhan niya tong duha ka propeta. So, mag-Christmas party ang mga katawhan anong tungura. Mao ni unsa kang hilad, manggi-exchanging gifts ang mga katawan, mga lipay, pagsaulog, tungod sa kamatayon ng duha ka saksi, kinsa ilang ituhuan nga nagahasol, nagasakit, nagatulisok nila. Ang buot kong ibasabot sa mga katawan. Abi nimo, kining mong hitabo, usa lamang kinis mga kasaysayan nga atong mabasa o matun-an diya sa pulong sa Dios diya sa libros pinadayag. Ug usas mga kapitulo nining maong libro bahin sa duha ka tawo nga gitawag sa Dios ka
mo'y magda sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Yan ang pinakadulong mga panahon nga nahitabo sukad nga nasinati sa kalibutan. Kaya bawo ka, kung moadto ka sa libro sa pinadayag, imong mamatikdan nga naay mga madulom nga mga dapit. Naay mga dulom, ngit-ngit. Apan sa matag dulom nga dapit, naay tawgon tag parenthesis sa kaluoy sa Dios. Kaya ambigon nimo, ang Dios dili mo biya sa iyang mga katawhan nga way saksi. Di magyud kumutuo nga biyaan sa Dios kini atong kaliwatan, our generation nga way saksi. Sayod ka nga naay daghang mga katawhan sa Dios nga nagasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, ingon man sa pulong sa Dios, pinagi sa telebisyon, sa radyo, sa YouTube, uban pa. O ang Dios nagpadayon sa pagpadangat ngadto sa iyang mga katawhan, nag-aawhag kanila sa pagduol kaniya ug paghinulsol ug sa pagdawat sa tambal alang sa sakit sa sala, sin, sickness ug espiritualong balatian. Abi nimo, sa gayon nga muna-huna ko nining duha ka saksi, mudayon kog kaamgo kung unsa gyud di ay ang pagka-ebanghelista, ang pagka-magsasangyaw, ang ilang kaisog, ang ilang kalig-on, ang ilang dili pagbaton o kauwaw, ang ilang pagkamalahutayon, ang ilang gahom, their power, ang ilang kadasig, their kanang kadasig sa ilang galamhan, ang ilang mainitong pagtagad, boiling hot attitude. Nagaampo ako sa Ginoo nga iya unta akong tabangan nga mahimong usa ka saksi nga sama ni ana. O nga tabangan usab ka nga mamahimong usa ka saksi nga sama ni ana. Kaya ang usagod ka saksi suma sa ato ng nasayran, usa siya ka iyano nga tao, kinsa mo pahibaw sa ubang tao kung unsa ilang nakita, unsa ilang nahibawan ug unsa may tinuod. Kaya ron ka masayod, for your information, mao kini ang panahon samtang nagaandam kita nini higayuna alang sa hitabo sa umaabot nga panahon nga diin kitang mga katawhan sa Dios kinahanglan nga magmainiton kita ingon nga nagadilaab dala ang maayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Hesukristo. By this time kinahanglan nga maayo natog sag-o o ning tuhop na gyud kanato ang bahin sa maayong balita sa kaluwasan, kanusa, asang dapita, ug unsaon ta sa pagpahayag niini pinagi sa enabling power sa Dios Espiritu Santo. Hugot ang nakatuo nga mobalik si Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagbalik ang Biblia nagasulti og kinsa katong wa motuo kaniya moatubang sa great white throne judgment. Ug kini sila pagahukman pinasikat sa usa lamang ka butang. Naisulat ba ang ilangan sa Lamb's Book of Life? Basahon sa kinabuhi. Kay kung dili ang ilangan makit-an nga naisulat sa Lamb's Book of Life, dili sila makasuod sa langit. I'm sorry to wa gani dili gani kinahanglan mo ingon tag sari. Kini ang kamatuoran diya sa pulong sa Dios. Pangutana. Unsa may buhaton sa tao? Ang iyangan mahisulat diya sa panahon basahon sa kinabuhi nga iya sa karniro. Tubag pinagi lamang sa ilang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang aron sila mamaluwas. Imo na ba ka nang gibuhat, higala? Imo bang gituuan sa Kristo lamang? Paminaw, ang kaluwasan
mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. That is salvation. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Ining higayon, mong hatag ka na mo, O Diyos. Pagpaminaw sa imong mga pulong sa kaluwasan, paglaom, pagsaling, paghiugma kanimo. Nga sa imong pulong, usa man lamang ang paagi, bugtong paagi, nga kami mahilangit, makauban kanimo diha sa langit hangtod, mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat, O Diyos, sa imong pagpasabot kanamo niini, pagpatinaw kanamo, pinagi sa balaang Espiritu Santo ang magtutudlo sa kamatuoran. Salamat niya among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.